karadyo, ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Hunungunan nato ang atong pagkadautan, Haring Apolos. Atong sundan ang pagkamatarong ni Haring Zeus. Di ko buot nga maapil pagkalaglag nining makasasa ang kalibutan. Atong dawaton nga ubos ta sa gahom ni Zeus. Dili! Ang akong katiguangan nga si Haring Poseidon, ang labing sikat ug labing kamahanan kay ni Hades ug ni Zeus. Ug ako ang sumusunod sa akong amang Haring Poseidon. Amulumpagon ang gingharian ni Hades, ingon man ang gingharian ni Zeus. Di ka mo lampos. Dakpa ninyo kini si Sirenia ug prisuha. Ayaw ko ninyo dakpa. Nganong niya din eh? Gusto kong matambalan ka ni iya anak. Say nakaayaw nato sa diyang gibinuangan ta sa tagadagat, di ba? Ibalik ko ninyo sa karaang mansyon. Ayaw ko ninyo pasuka. Ibalik ko. Francil, anak. Waday ka maluoy na ako. Nabalaka ko sa imong kahimtang. Di ko gusto mawa ka kanako, anak. Pinangga ta kay ka. Francine, sige na. Nahilak ka si mami mo, nakadungog ka. Pinangga ka siya mong inahan. Pinangga ka na mo, anak. Maog tumanis si mami mo. Maayo kay na malik mo din sa akong palasyo. Usa ka, bugira. Oy. O si magtanaw nga, maribay-bayas kaka ni ang gipuyan. Nahibaw ko kung sa imong gibagot-bot diha. Ay. Tigo ang laki nga bayon o tingog. Ay. Kumidyante kay kaya, oy. Huwag yung mawa na imong pagkakumidyante. Besag, kalisod ka nagbarog. Question mark na raban ng lawas ni mo. Naayo, tanawa ng lawas mo. Kay katungod. Oo. Namungahan akong iya. Uy, Kini rang bata noong babae ang pwedeng mutawag na akong iya. marigidangat. Pag-arte na ako. Una, uy, marigidangat, gibaliw na. Hilom lalan lagi diha. Wasay aron madali ng ilang katuyuan Wasay, ni Inday gugo. Laura. Ang kining iya. Nahibaw na ko. Unsay imong tuyo. Niya ka kay gusto kang magpakonsulta bahin sa nahitabo sa imong anak. Mayo kay nahibaw ka na iya. Sa dito sa gawa sa akong bahay, nakadungog na ko sa inyong tingog. Ang biyang ninyong mga pad. Wala. Bukangin mong pad. Ugang pad sa bata. Hala. Kaya ako kinintanaw. Hala. Anak, bukhang imong duha kapad kay tan-aw ni iya. Nga na. Ibukan niya na ako. Niya po ang akong duha kapad iya. Ako nang gibuka. Sa may tanaw naman sa kumpad. Kasi tanaw naman sa among pad. Unsa may labot mo, tigwa nga ka. Uy! Bilib ko ining nagmandar sa iyang utok. Hilabtanon ka. Gusto ka. Tukon ka. Santissima! Kailangan lang mauna
Francil, Francil, nawa ng maimong pamatasan, ha? Oo, wasay ito. Sige na iya, tanawa ang among mga pad. Ginoo ko, wasay taon ko. Laura, pamahawa na mo. Karon yun tayo din eh. Ako gusto ka. Di, si Ma. Ipalayo ka na siya din. Palayo na ka mo. Iya, tukon ka! Francil, may sobra ka na, ha? Day, ayaw tubahi ang bata, day. Ginoo ko. Nawausiga kayo yung mga mata, Kailan ko na day. ko, ginoo no, wasay ko. Siya ang kaugalingon. Francil, Oy, taon. Paimno na to siya ni Ning Lana. Gisa sa soni ning garapa. Unti ka tigwanga ka. ayaw! Kuhiyas ka, anak! Ayaw sa tuka! Kuhiyas siya! Taon, oy, ayaw to ka at tiguan. Pamahawa mo. Nabisya kita sud sa bayas ti Kuang. Nga naman ka to. Susiwan ko sa soda. Ay, laptanon ka! Imong pagkangon ang gusto kong may tao! Raw galang. Pagyunti ka! Ay, takos ka niya, day. Ikawasan imong dila! Karon, ibuwag ko ang imong espiritu ug dakon ko sa balat Iya! Buhi siya, Francil! Oy, Santissima! Buhi siya! Oy, buhidong, oy! Dito, man mo tiguang buhidong, Francil, oy! Gina ito. Wasay taon ko, wasay ko. Mga hirap tanon mo! Diyan naman eh, diyan naman. Lubang, oy. Wala, ay, ala, kita yung ito bang dong. Siga siya mga mata dong. Ay, ginoo ko. Mga hirap tanon mo! Oy, hala. Oy, gito, na, oy. Oy, ginoo ko. Wasay taon eh. Wasay ko, ginoo, wasay ni ginoo. Gigarap ang gisudla sa tambal. Naabli na. Wala kakailan ako. Mga ilaptanon mo! Pamatyong tamo! Nakatungog ko sa iyang tingog. Ikaw ang hilabtranon! Paimnon di kanini! Nainom na niya ang lanang agikan sa garapa. anak! Unsay lang nabusan kong anak! Sige na! Paglayas na ka mo din eh! Ayaw na mo pagbalik! Ayaw kong iamong sa imong kanimalas! Binaylo ka! Gibaylo ka! Ay, dong. Nasakot ko na ang bata. Kinsa? O kinsa ka lang imong giingong binaylo? Kinsa gibahilo? Laura, mamaya ta din eh. Dali! Sige na, day. Day, tuan na si James. Day, gidana ang bata. Day, sundan na sila si Dong James. Di magud mahimong nganlan ang iyang nganday. Doon na kayo nasahiran ng tirang? Ayaw na pangutana! Biya na kamo samdang mahigayon pa! Nawa pagkalit sa tubig ang akong gisundan sa pag-aninaw. Litob! Kung sa may gihimo ni atong hilabtanon nga litob nga dako, ang tiguang ng hilabot. Mo nang dali ka malutsan o maikihasan sa atong kontra. Tungod kay init ka kaayog-or. Nga unta, ni ka man din ni pirmi ilawom sa tubig. Kung sa'y bot mong ipasabot, Igsuon ko, manggi alamon ka, di ba? Ug kusgan. Hinungdan gani nga ikaw ang midaog sa tahas nga gisangon sa atong amahang Poseidon.
ug ikaw ang gisaligan sa iyang gahom. Iya kang gibahinan ni ini. Daghan pa ni mong sorte! Unsa man? Wa kagyud magunahuna. Kung magsige kag kasuko, abi mo, di kagyud mo lampos. Kupit! Maro ka, Haring Aqualus. Hinuktukig unsaon mo pagkuha si Evria. Ug ayaw lang yun hilabti si James. Pahawa, kupit! Pahawa! Gusto kong makapanhuna-huna! Ginhawa glaom tira, ginhawa. Sige, sige. Aron makarelax ka. Ginhawa. Kana. Ay, ambot lang. Oy, oy. Nakaginhawa na kong laom, ha? Oy. Ay, tay sagot. Maayo gani, no? Kay wa di mo mahisgote ang ano. Hilom! Hilom! Ayaw na tirang. Ayaw na. Ay, wasay. Oh. O lagi, dahibaw ko, dahibaw ko. Ayaw ipadayon pagsulti ang iyangan. Wasay ko. Oh, nang tanan. Siya, oy. Nakuyawan mo. Ay, naimong naong nakayawan mi si mo. Hello! Oy. Oh, nang tanan. Lagi. Kay bisan og dili pa nato litro ko nang nganyan nga ako walol. Natiwas yun. Itiwas. Ay, no. Iya nang nadumduman si Laura. Human makuha nila ang nabutang kong buhok ni Gaya. Nga sa ni Laura. Giya! Gaya-gaya, puto maya! Ay, ayaw lagi sige binuang diha wasay. Wasay Unsa man ka, oy. Wasay ko. Niya, unsaon man na. Sa ato pa, bisan asa di ay moabot si Day Laura. Masundan na day gihapon ni Aqualos. Kataas mo sulti. Dito ko na lang kay Mandaman. Uwan ako'y laing mahimo. Uy, kaloy. Tiguang na ko. Hala, tanawan ni Angko na gyud. Dili sama sa una. Rain sa katuig ang milabay. Ngaligon pa nga kong kabukugan. Sa din tao kutuig. Ang akong tuhod aron sa pagsakripisyo sa paglata sa bungtod ni Gaya. Aron sa pagkuha na usab sa iyang buhok. Layo ang maong dapit. O dili na ko makalahutay sa paggamit sa ritual sa astral bodies. Nan, unsaon naman lang nato ini. Kung mauna, daghang mga matay kung moabot ang panahon nga pugson sa pagkuha si Inday Laura sa tagadagat. Iya, awinday. Di mo di kapatawag iya. Oy, may tutok pang ka na mo. Ha? Dili pa ko gustong mamatay. Tungod lang uniya sa pagmugna o kadaot sa tagadagat. Ang dati sa nimo, sa imong katiguangon, di pagka gusto mamatay. Sakto na na, oy. Sakto na na idara. Naka na sa danang ka-insultador mo. Sakto na na idara. Garaon kang pagkatao. Agay, manghapat magkatiguangan ka. Sa hilom lagi. Ay, masuko man, yung tiguangan. Tiguang naman na siya. Dili ko gustong mamatay. Sige, day. Dili ko gustong mga matay ang akong mga kaliwa. Sige, day. Tungod lang sa niang kong kasaypanan sa mga ginikanan ni Laura. Ay, kamura man to'y kasabot, di ba? Kakwarta man gani kang dako. Uy, tabangan na lang nato si Day Laura. Inosente man to. Bito. Dako gani kay kamot nga midawat ka. Daghang kwarta. Gihatag ni Madam o Senyor Andres nimo. Mauna. O kadamina nila sa una. O doon sila makitaan nga bulawan. Hatagang yung kagdagkong salapi. Oh, sa una, apan karon, wana.
Sa may mahatag na nga matay naman. Mangita tig paagi ay ngaway daw ta mahitabo na tong tanan. Di na to magbasol-basol pa. Total, nagkakwarta sa tanila di ba? Ikaw na yung nagpahimo silang kwarta. Maugani maginaw. Nahibaw ba si Laura? Nga adyo na sila'y minahan sa laom sa dagat. Mutak. Wasay ko. Apan siya dihang namatay, Senyor Andres. Gipahunong na ni Senyora. Tungod kay di na gustong magmina pa og mga bulawan ilawom sa ilang halapad nga kayutaan. Sirado namang minahan. Wa na ni nila gipadayon, oy. Kurdi ila pa untang gipadayon. Adyo na pa sila'y mga bulawang makuha sa ilawom sa ilang yuta. Tawa hinu. Kamo! Panganaog na mo! Bihiya na kamo sa akong pinoyanan! May kalit manig kalaban in town ay. Tatirang mga naog, tatirang! Ulagi. Wata mahagol niyang bayis kaka! Ay, siya pagtuon niya. Magdugay din gipuyan niya murag bayis kaka. Oy, dako pa bayis kaka ini. Napay hagdanan taas kayo. Pang panganin ning hagdanan na. Pang. Ay, mga naog na ta saya pa ni Wata mahangol ini. Bisag do sa danas pinipinmay ning tigwa nga. Wata mahangol ini. Nindot pagipuyan na mo. Nyura Andres nabali. Nyura Andres. Kita magadto. Nausab magalipatasan atong tigwa nga. Karang mansyon to, pero hindi lang. Nausap ang batasan. Ay, nala, sige, kiklamo kay madunggan. Tana, toy. Oy, hala. Namang barangon! Hala, tana, tira mga naog, tay, dali, dagan. Gasali. Oy. Gasali ka. Kabaw ka mo barang. Ayaw na lang dali na. Naunsa man ka, eh. Patulon, tingin na tigwa nga, patulon. Paminaw nga nung kalit, magkato sa Patulon, lagi, patulon. Ayaw na lang saba, kaya tingaling tinunun niya yung giingon niya barangon ta. Wasay ko. Dali. Wala. Di barang kita. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!